Kita ra ba ko? Imong to no. Iya kong giimbitar. Kuyugon ko na niya sa lungsod. Ngadto sila sa bunyi. Nga naman. Na, iya lagi ko na kong palitan bisag unsa akong gusto. Uy, ubanin lang. Ubanin, uy. Pero ayaw ko kalimti ha. Di makubaw ta, uy. Uy, nga na gumauwaw ka. Huwag ko kagipangayon niya. Saan sarap ko ipapalit, doy? Unsa di mo gusto di ay. Isulti lang ko na. Good. Kubaw lagi ko, uy. Halon na ba niya kung di pa ngayo? Unsa lagi? Ay, nalalagi, uy. Kaya mahal ka ano. Unsa lagi nga? Sulti eh. Radyo. Kanang doon ay Frank Sinatra ba? Radyo? Nangandoy ba ni Bayhana? Ingon man Wa ko kay ba nga mahal kay ng radyo? Ana, lagi siya, uy. Bisag unsa, okay rin daw. Ah, sige. Apabahi lang. Pero, mahal ba ng imong gipangayo? Ibaw ko, ano, di, uy. Doon yung 800, ana. Para silang bising. Susintos? Sus, mahal ra ba ng 800? Pero, naabay mas dako pa anak. Tagtag sa kalibo ka pin ko rin to. Iko, sa taanit mahal kay di, uy. Ice cream lang ka pagpapalit sa. Ice cream? Ang ice cream, dali ra sad mahilis. Nya ang siupaw, dali ra sad tumlon. Ah, sige lang, akong testingan si Simon ha. Kasi makapalit pa di siya anak. Unya, Lord, ay good kalimti ha. Tingno si Simon, nga papalitan ko niya og antipara kanang night color. Kakabuyog, ana, doy. Hindi, uy. Mo na binayuso karon. Nya, mahal sad na. Ah, hindi ka masakay mahal. Basta yung nasispuan ha, si Simon ha. Sige, sige, basta. So, ayun, nagsisigman. Kay basin, kuyog ko niya sa lungsod umas Domingo ba? Ah, sige, okay, bahalaan na. Basta ha, ayaw kalimti. Ang antipara nga color. Unsa? Kabaw naman ka. Kanang parehag color sa ako ang dugo. Oh, birdie! Ganang ko ana. Ganang kay ko ana. Hi! Simon! Ay, lagod! Ano toy? Wala ko pangutahan na mo ba? Kapag ako sakto ha? Oh, tubag kong tigang sakto ko sa tarong sa pangutana ha. Bag-umay ko ni sulti ka, bugal-bugal na sab ka. Ay, grabe sa nimo ka magbaw sa nimo glubot. Kamo ba? Sige ka mo papitas kanding? Oh, sige pa. Kadadlaw? Every day. Punta ka to sa hapon? Every night. Uy, hantod hapon pa. Abdan mga imigabi nga halos na di na makita ang amo kagwapo. Wala kay pangutana. Lakaw na ko ha. Uy! Senyora, bilisa. Kinsa may kauban mo sa pagpangita? Oh, syempre, my one and only best friend, Bonnie the Great, pinabukal, dugo. Nya, kay bawo mo pilay preview. Aw, kabaw, sa kamilyon. Pila? Aw, 1 million divided by 2, raday, 500,000. Siyat ko na. Oops. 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 Diyan gagikan. Dito na floor. Trato mong floor. Ah, di pa. Nakunsam ka dito day. Usa ka to eh? Reporter ka? Sige kag-interview? Man yung business, uy. Ang sagot taon ka. Ah, nakutahan na lang ko. Ikaw, Ano mo ko? asa mga badong? Amuadto sa kulang ni Dinsyo. Trato mong nitensyon. Sa? Tarong dia? Tarong, magunsa mo sa ka dito? Doon ako ito yung ni Dinsyo. Wala kay labot na. Ah, tika. Wala kay labot na. Uy, nasa identity crisis ha. Ah, tika, toy. Nagdadalaga lang ako. Sama na toy. Sir Marlon ba? Reviews na? Ay, God. Sir Marlon ba? Nangisog yun. Nasihilin, doon na ako na ikugma. Hindi na tinood. Nagduda siya. Nasibuni ko ng silin. Uyab.
Hindi lang yung tinuod to. Kana akong anak tao, no? Pag nagkagigpato. Mga nilabing tinuod to. Tinuod ka? Tinuod? Ano kung ito ang mamaka ko? Si Sir Marlon, good. Akong sultihan. Away trato si Hilin. Pandi ko sa mutuo. Oh, natural mo yung magduda, Sir Marlon. Kaya kini mo sa bone ko, kahit kay oo. Magsige mag-ato sa buuan ni Hilin. Kaya kuno, nagsabot ko na sila, nga kuhaon na silin sa tabuan kada hapon. Pagkaamaw ni tawhana. Basig ikay nalipat, noy. Wata ba sayod? Nagsikrituhay na din ang duha. Wa lagi tao nagkagigpato nga akong anak matoy. Bisag sa paon pa kay ka 120. Wa ko nakaagi, si Hilin taon. Klaruhan na, noy, oy. Sukur ba dyan kayo si Sir Marlon, noy? Kaya kana ko no si Hilin o si Buni. Trato ko no na. Klaruhan na, noy. Tingay babukko ko, anak. Saan ko kaning tawhana no, kan subuni no, pagbadlong no. Nga motuogin ako. Ha? Suntok ka? Saan man ako magsuntok? Ha? Ako suntok kong diretso. Nga man tay kamatuoran. Asa man ka, noy? Ani nimo? Dali nga rin. Ay, kawaw, doy. Kidoon nga rin. Kaya may sekreto ko ni Momon. Mau ba? Ay, daghan na ba kayong nakadayon sikreto do? Ay kabalaka, ay kaselos diha. Kay ikaw ra ako ah. Si Flor ba, imo dyan ginapit nga tos lungsod? Oo. Kay, mga tumaming buni ni Domingo. Kaya namin pamaliton. Wala giingon ni Flor. Nga imo daw siyang paubanon dito. Oo. Ako sa ikaw niyan lang sa kaha. Kay siya lang sa akong nahon. Palitan na ako siya turban, sayal. Kaya di mo siya ganahan mga sapatos, good. Uy, Simon, dili ba na mao yang gusto? Ha? Di mo yung gasto. So di yung ganahan, doy. Kuan lagi unta ko no. Mahal-mahal ra ba yung ipili mo? Mau ba? Unsa pa na? Ako na paliton, basta mo yung gusto. Garaa, uy. Unya, okay ra nimo nga mahal-mahal ang iyang ipapalit. Silin, masabgod. Para silin, magsigisap kuy-kuyog ni Buni. Mo ni nakapaislag ni Sir. Sige lang. Mamatun-ang na ako, giuntoy-untoy ko ng Hilin. Ako ginanglugitas kalimutaw ng ta. Ayaw, lasad, doy. So di memo, lugitan ko na ko. Ayaw, istoryahe lang. Wala akong binuangan. Noy, kana ba si Bunig si Simon? Tinod-an na yun na ila, sige siya ba sila pagitas kanding? Mao na hindi ko katubag ni mo anak. Niingon ra ba si Sir Marlon? Nga papanidaan ko nun ang duha. Huwag nangita pa ba ko nila sa kanding? Kaysa iya pangagpas ni Sir, murag wa na gina maglihok. O tingali. Pero posible kayo ito namuundang sila pangitas kanding. Katako na ang premyo. Mao lagi, tabang sa paniid. Kasi si Marlon ra ba? Nangabubura ba yun ang Buni? O ba, nangabubog yun, sir? Oo, mao na tibaan nga desidido siya mga asawa ni Hilin. Di ganoon ako balibaran si Pro, bisag unsa pa niya pangayoon, kaya sultihan di ka, ang akong gugma niya sangko sa langit, hantong sa purgatorio. Ako lang gilab, no? Akong gilabyan na yung sunog na niya. Ikaw gyud. Lagi! Kung mao manggali na mo, di jud ka mapakya sa imong tungtinguha sa akong igsuon. Aw, Kung imo siyang palitan sa iyang gusto, sugton dayon ka anak niya. de. Sa man niyang gusto, de, sulti na yan kay sandang na pagod rin. Radyo. Moro na! Nya mahal ra ba ng radyo mo? Walang gyud siya masuti nimo. Kay maikog siya nimo. Pila man kabuk yung gusto, be. Mangutana man gyud kung pila ka buok. Kung may nang di mo mag-away ba, unsa man tagsaan ta mong tatay nimo, sinay munday, unsa man kamutanan 20 ka buok, 15, pila magabok radyo imong gusto. Patuyang biya ka diha. Pila lagi ka Salang buok? sa uy. Usara? Salang sa daghan na. Sure siya nga usara yung pangayoon? Usa lang sa anak manamon lang yan nato. Basta ako apil gid ko. O sige, ikaw mo kung bisig pakapinan pa nagog auto, barko. Basta usa lang sa ha. Usara aw. Sige. Ako to ingnon si Flor ha. Chicken feed sa kanya Malipay gito siya. Ay! Ari sa kumon. Kung ina siya nga akong pagkapinan barko. Hihinay ka, uy!
Pila na ron kaadlaw nga mga tao ngitas kandi? Unom na kadlaw, sir. Kuya, unsa man? Way balita nga nakita ang kanding? Wa man gyud, sir. Nagsusi ng kay kong adto sa Kugon, sa Kalumbuyan, sa Tayod, kadaghang tao, pero wa man gyud, sir. Yung simong tanaw. Ang mga tao, dasig yapon? Okay, sir. Naglao man kitag sa tagsa nga sila makadakop sa kanding. Kaya lima na ang imong gitanyag nga tunga sa milyon. Day! Nagaon na sila, kay manglakaw na mi. Ako kalutoy! Akura! Sige, Lin, tuwa na. Kuan na! Ganina ra! Munday! Dali na kanyo! Naglibog yun ko, sir. Kaysa una, tulo pa lang gani kaadlaw, may nakakita na sa kanding. Naginukdan na igudayon. Apan karon, wa naman. Ugma. Pag-isulti ko papa. Mas mahay pa, sir, para makahatag siyang tambag nimo. Ang inyo ra bang jeep, sir, wa pa gyud maayo hantod karon. So kada to nalubong sa may sangi. Magyo pagkagubaa, sir. Pangitag motor nga. Makahatod ako dito sa amo, ugma. Oo, sir, ako na tong gingnan si Rodi. May to iyang motor kay dako. O ba? O, sige. Ingnaha nga, ugma. Musayo ko. Oo, sir. Ako ang tuon, sir.